Adyo gilaing madadala diri guys, ang ako arag yung itoy. Di po na ako ni mahiktar man. At least na ako itoy. Murag si may bukid gud siya akong naanhian. Oh. Na! Wako. Taruhan. Si may bukid gud siya akong naanhian, mga boards. Mas peaceful man diri pod. Tinawar ko na mga balay diri guys. Daruhan, kana nga tower kay murag kanang sunuganan og basura ba. Then diya sa palibot na nanay park nga dako. Kaso mag-open 9 or 10 pa. O 7 pa lang oh. Walk. Ano yung alugbatihan? Balik tayo doon sa park na malapit sa bahay ko. Inuna ko to kasi medyo malayo to doon eh. Ay ano lang naman, 10 minutes na lakad. 10 minutes na lakaw raman. Oh, takar og suot-suot diri mga shortcut ba. Pindot nung mga ansan eh, cactus. Tiyo kakahoy diri no. Pine tree nga gagmay. Oh, so mao na ni atong bagong kinabuhi dire. Iti mga bato. Pero unas bukid na mo sa una. Jeez. Oh, buntag sayo lakaw-lakaw kung mga yung nani, di ba? Oh, mawala ang buryo na to dito ba? Kay marag taod-taod pa jud ko makatrabaho ani mga guys. Na paninggawas akong bisa. So, lakaw-lakaw sa tatri karon og gulay kuan. Gulay sa Ricardo. Madakpan, libre og Pinoyanan, libre pa jud og kaon. Tud ma-memorize na nako dire kay so kad pa lang pag-abot nako dire sige nagbaktas-baktas dire. Kaingon ko tong mga hapon nga kauban nako atong pagpangaon na mo. Yawa ni mo no, kaya ni mo mga imuno, kaya ni mo adto sa mga lugar dire nga kuan, palitanan. Katawar ako. Tung una hadlok ko magwas unang abot dire ya karon be. Sa magpuyo ko dito na makabuyong ang sulod. Suroy ta. Di mga kuan pagka exercise pagagamay, di ba? Mag-jogging ta. Munta na pwede mag-jogging diha, boss. Pwede kayo. Sagaha ka padung dere. So jogging lang tayo kunti dito pa uwi. Almost 1 hour na rin ako eh. So mukhang mas maganda yung napuntahan ko una kanina kaso sarado lang. 10 pa yata magbubukas. Sunday kasi ngayon. Kaya no choice. Ooh. Ano rin ginabuhi mo diri guys? So only peace of mind ring napita gyud kumanhi ka ba? So nangandoy kag Japan, yung nani mong palibot diri ni gabot nimo basig tingala ka ba? Wa may tao ni dapita. Say wala. Dili ingon nga wala gid tanan, naamat sad. Para sa nao dadala sila sa ilang itoy. Ako wag ko laing madadala diri. Wag ko laing madadala diri guys, ang ako arag yung itoy. Di po na ako ni mahiktar man. At least na ako itoy. Aray mo! Sila na ay ito yung giguyod-guyod. Ako gidadalar ako. Wag ito nga ito boy. Nara kong apato ron. Pa ko kabangon ron ba? Buntag pa lang di. Nga may progress ako ang kinabuhi. Nagapaglakaw-lakaw nako, di ba? Aning Japan kay makita dire sa tawagan ana kalbasaan ba na pitsay cabbage so rag kada siya mo na dili cabbage mo makita dire kuan munggusan.
Okay, doon na ako sa kumpalay guys. Ano ni palibot ni Modri? Oo. Di ba? Ano sa man nga murag pero meron mang gadag-om din dapita sukan pag-abot na ko. Daw kay pa summer naman gud pag nag change na pud og season magsa-summer na. Kuan na pud na, tawag ka na. Sige na po nagulan. Oh, ano na ni? Pato na ako na diha unahan no. Daan nga apartment to, pero dagang umuyo gyapon diha na mga bike ko. Puros mga apartment diri dapat sa kuha. Kuha dili siya yung nga apartment nga tuloy kwarto ba. Pero balay gid siya, balay. Tulo ang kwarto niya, pakita ran ako na sa inyo ha. Manila bayan nagbusura diri. Oh, nakahiwalay ang mga dagko nga buting nga plastic kulay taklob. Anang lata. Gagmay nga bote. Basura diri. So dira akong apartment tapit to. Okay guys, nandito na tayo. Bye-bye. So at least umaga pa lang may nagawa ko sa buhay ko ngayon dito. Bye.